Nagpahigayon og inventory ang City Agriculture Office sa Isabela ug Environment and Natural Resources Division sa DNR sa mga lasang sa Basilan human gikuso-kuso sa kusog nga hangin ug ulan ni adtong milabayng semana. Daghang punuan ang nangatumba. Apil sa gi-inventory ang Forest Park sa Isabela. Gihimo ang inventory aron makahimo dayon og aksyon aron masiguro ang seguridad sa mga tawo ug proteksyon sa lasang. Duha ka adlaw ang inventory nga apil sa gipaihap ang nangatumba nga dagkong punuan sa kahoy, sanga ug mga debris nga makahatag og peligro sa mga tawo. Ang hinanaling aksyon sa ENRD usa sa mga paagi aron mahatagan og proteksyon ang kinaiyahan hilabi na ang Forest Park sa Isabela. Ang paghapak sa kusog nga hangin ug ulan sa milabayng semana sa Basilan epekto sa northeast monsoon kun amihan. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.